May gigukot ang patrol, may. May patrol, gigukot ta. What's up guys, nga napunta ni atong tulumanon karon. Atong tripping ani guys, magmotor-motor ta. Palitag manok sa dipulog para sa ato ang fried chicken. Lauso na lang po nato si Bilbis dito guys. Kuwao na to siya sa trabaho kay basin niya lahi may mukuha ato ba. Ang padulngan na ni atong video guys, kuwao na to si Bilbis pag uli. Dayon na ay checkpoint sa Sulangon, wala man ko kadala og helmet ni Bilbis mo nang dito may muagi sa barangay Uwawon para makalikay mi sa checkpoint kay aron makauli aron mi dayon kay wa may koy bantay ko dito sa tindahan. Manataw palit og manok ani guys, padulong na to sa dapitan at ora na to sa Bilbis. Hapit naman gud oras niya ting gawas, ato na lang sang kwaon pod. Muli naman unta ko diretso og Rizal ani guys, dito ko agi sa Pulangko. Nya kay nakainomdom ako nga hapit na day oras ting uli ni Bilbis, ato na lang ko sang kwaon. Motong katoy-tuyok ko aning dipulo guys, liway ko gi-review kan abot ko og turno, abot ko og Minawog, balik na pud ko og turno. Dayon ay ako nakagawas diri sa dipulo padung sa dapitan. Dayon guys, wala pa man out si Bilbis, napamantay 30 minutes guys. Ari lang sa aring tindahan, magpaabot niya guys. Video sa taning mga namang labay dani. O gyara naabot na si Bilbis guys, nagagawas na siyang trabaho. Pinaslow mo sa nato guys, yung kiss dayon. Nanay yun na si Bilbis guys, kiss yun na sila. Magkakita na po, gura man na siya o kanang iro. Ito nakakita o kamo, magkitoy-kitoy din na iyang iko. Gusto magkita na siya ako. So, mato na mi guys, muli na mi ani na yun. Nara dire ang checkpoint guys sa Sulangon. Paabot nga ni Bilbis dire pero burag dugay pagid kani sila mahuman ba. Gabian gid mi aning imtangan eh. Mao na mubalik na lang mi ani guys. Dito na lang mi moagi sa barangay Uwawon para makalikay mi aning checkpoint pero makauli din mi dayon. Dito na kay ko dire guys. Dagiri ko na po mga kiyanan dire kay agi may mag-checkpoint ba re. Ngita taglaing dalan nga lagturanan. Pag abot niyo dire dapita guys, tiko mo aning crossing sulod mo diya para barangay Uwawon. Tanawan ninyo ni guys kaya makatuod po mo dire. Kaya og nga checkpoint po dito sa Sulangon dayon di mo kaagi dire na lang mo moagi. Sundaran ni nadalan guys, ayo na og liko-liko padulong na ni dito sa highway, gawas ni dito sa Pikas. Sa barangay Burgos mo ani mo gawas guys. Tong naitulay dito nga habog. Dayon pag abot nimo dire dapita guys, dili pa na mao. Dayon lang gihapon. Tunda ra gyud ang adalan ayo gyud liko-liko. Og musimang kang laing dalan dayon mawala ka, dili na nako ang sala. Gahi makag-ulo. Straight gyud kana ra gyud nga dalan. Dayon pag abot nimo diaring dapita guys, relax lang wala pa kani abot. Dayon lang gihapon. Dayon pag abot nimo aning taas kayo sa nga tanan nga ambugon guys, hapit na ka maabot abot na gyud ka. Mao na ni guys, crossing na ni sa Burgos. Muliko ka sa wala, balik ka dito sa dapitan. Pag abot na mo diri sa highway guys, kuratan kay may Bilbis guys kay pagtan-aw na ko sa side mirror kay naamay mura og patrol nga sakyanan. Abi na mo og sundan mi sa patrol ba kay nang likay mi sa checkpoint. Pero what ra god, wala ra god sagog ka. Ayaw sir. So mao ra to atong tulumanon mga guys. Ayaw mo og kalimot og like og share ani atong video og subscribe na lang po sa atong YouTube channel para sa mga ubang video na to nga nindot kayo nga apo kayo pa rin ako. Salamat, one love.